Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, ningtak na sa kahaponon o ningtak na sa kagabihon, atong pag-aablihon ang atong Biblia sa Mark chapter 9 verse 1. Apan sa dili pa, once again, akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Lowry Sr. Mark chapter 9 verse 1. Ang giingon din hi mga kaigsoonan. Unya miingon siya, "Timan ikini, pipila kaninyo dinhi, dili mamatay hangtod nga makita nila ang pag-abot sa gingharian sa Dios." May the Lord bless the proclamation of His Word today. Usa sa major nga tema sa pagpangwali sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsuunan, mao ang gingharian sa atong buhi nga Dios. Matod pa sa Lucas Kapitulo 8, versikulo 1, ang giingon dinhi, "Wala madugay miadto si Jesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan diin nagwali siya sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios." So major nga tema kini sa pagpangwali ni Jesus. Matthew 4:23. Unya gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea ug nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga, nagwali sa maayong balita bahin sa gingharian sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Again, ang tema sa pagpangwali ni Jesus mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug ang mga sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo nagsugod sa the kingdom of God is something like this. Matthew chapter 13 verse 24. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay, "Ang gingharian sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas sa maayong binhi didto sa iyang uma." So panig-ingnan kini mahitungod sa gingharian sa Dios. Matthew chapter 13 verse 1. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay, "Ang gingharian sa Dios sama sa liso sa mustasa nga gikuha sa usa ka tawo ug gipugas didto sa iyang uma." Ang mga sumbingay ni Jesus pulos nagsugod mahitungod sa introduction sa gingharian sa Dios. So atong gi-establish mga kaigsoonan ng atong observation nga ang major nga tema sa mensahe sa atong Ginoong Hesukristo mao ang mensahe mahitungod sa gingharian sa Dios. What about the apostles of the Lord Jesus Christ? Nagwali usab ang mga apostoles mahitungod sa gingharian sa Dios. Acts chapter 28 verse 23. Ang giingon dinhi, "Busa nagtakda silag panahon sa pagpamati kang Pablo ug sa maong adlaw, daghan ang miadto sa balay nga giabutan ni Pablo. Gikan sa buntag hangtod sa gabii, iyang gipasabot ngadto kanila ang mensahe ug gipamatud-an ang mahitungod sa gingharian sa Dios." So ang tema sa pagpangwali ni Pablo mahitungod sa gingharian sa Dios. "Naninguha usab siya nga mutuo sila kang Jesus pinasikad sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta." Nausab kini sa Acts chapter 28 verse 30 to 31. "Sulod sa duha ka tuig nagpuyo si Pablo sa usa ka dapit nga iyang giabangan ug giabi-abi niya ang tanan nga miduaw kaniya, gisangyaw niya ang gingharian sa Dios nga nagtudlo siya ug nagtudlo siya mahitungod sa Ginoong Hesukristo. Gihimo niya kini sa dakong kaisog ug walay nakasanta kaniya." So definitely Paul was also preaching about the kingdom of God. Now, atong makita sa atong teksto karon sa Mark chapter 9 verse 1 nga giingon ni Jesus nga ang gingharian sa Dios taliabot na. In fact, sa henerasyon kuno sa mga naminaw ni Jesus sa verse 1, masaksihan kuno nila ang pag-abot sa gingharian sa Dios. Ang giingon din sa verse 1 sa atong teksto, unya miingon siya, "Timan ikini, pipila kaninyo din hi dili mamatay hangtod nga makita nila ang pag-abot sa gingharian sa Dios." So karong adlaw mga kaigsoonan, atong dad-on ang atensyon sa matag-usa mahitungod sa mahinungdanon kaayong subject sa gingharian sa Dios. The kingdom of God, the kingdom of heaven, the kingdom of Christ, synonymous lang kini sa Biblia mga kaigsoonan. Usa lamang ang but ipasabot niini.
dunay duha ka bahin ang atong pagtuon ning takna sa kahaponon, ning takna sa kagabhion. Una, the description of God's kingdom, ang paglarawan sa gingharian sa Dios. Ikaduha, unsa man gyud ang tudlo ni Jesus or pagtulunan ni Jesus mahitungod sa gingharian sa Dios. Unahon nato ang unang punto, the description of God's kingdom. Well, first of all, ang gingharian sa Dios, klaro kaayo ang description sa Biblia. Klaro kaayo ang paglarawan sa Biblia mahitungod sa gingharian sa Dios. Kung atong hisgutan ang gingharian sa Dios, atong gihisgutan ang pagdumala sa atong buhi nga Dios. Atong gihisgutan ang dominion sa atong buhi nga Dios. Ang iyang pamunuan, ang iyang gingsakupan, mga kaigsuunan. Ang unang pag-abot ni Hesus Kristo o ang unang pag-anhi ni Hesus dinhi sa kalibutan, katumanan kini sa gitagna sa karaang tugon, mo kini ang gilauman sa Israel. Ang giingon sa Daniel chapter 2 verse 44, for instance, sa panahon ni ining mga haria, ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag ug ang iyang gahom dili maagaw sa laing katawhan. Dugmuko niya kining mga gingharian ug kini mao'y ilang katapusan ug kining maong gingharian mubarog hangtod sa kahangturan. Na misunderstood kini sa mga Hudiyo, mga kaigsuunan, wala nila kini masabti kini nga tagna sa Old Testament. Ang ilang expectation sa Mesiyas nga moabot, usa ka physical nga hari, usa ka political nga hari nga mooy magpahiling kawas sa Israel gikan sa iyang mga kaaway. Remember, mao kini ang gilauman ni Pedro, mao nga nasyak si Pedro nga nadunggan niya ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo nga ang Mesiyas pagapation ug mabanhaw pagkahuman sa ikatulo ka adlaw. Nagtudlo si Jesus, mga kaigsuunan, nga ang iyang gingharian dili literal nga gingharian sama sa Kingdom of Saudi Arabia or Kingdom of United Kingdom or unsa pa nang mga nasod mga gingharian. That's not the kingdom of Christ. Klaro kaayo nga giingon ni Jesus sa John chapter 18 verse 36, gipangutana siya ni Pilato kung hain ang iyang gingharian. Ang tubag ni Jesus, ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana. Kun ang akong gingharian iya pa ni ining kalibutana. Ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana. Ang but ipasabot, ang gingharian ni Jesus dili literal physical kingdom kundi spiritual, mga kaigsuunan, espirituhanon nga gingharian. Lucas kapitulo 10 bersikulo 8 hangtod sa 9 ang giingon dinhi, kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo, ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura ug ingna ang mga tawo didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios o ang gingharian sa Dios. So, klaro kaayo nga ang gingharian sa Dios dili literal, dili iya ni ining kalibutana. Pero ang tanang mga nahisakop sa gingharian sa Dios, mamatikdan kini sa mga katawhan. Mamatikdan kini, mga kaigsuunan. Walay literal kingdom nga atong makita ni ining kalibutana, gingharian ni Kristo or gingharian sa Dios. Pero ang tanang mga gingsakupan or mga miyembro sa gingharian sa Dios, mamatikdan, gumikan sa ilang balaan nga pagkinabuhi. Luke chapter 17 verse 20 to 21. May mga Pariseo nga nangutana kang Jesus kung kanusa maghari ang Dios. Mitubag siya, ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. Walay makaingon ania ra or atua ra, kay ang paghari sa Dios anaa sa sulod ninyo. The kingdom of God is in you, but masabot spiritual. Spiritual. So kanang taga Davao nga nagtudlo nga ang gingharian kunos ni Kristo anaa sa Davao. Aha, baka kana gumikan kay ang gingharian ni Kristo anaa kuno sa atong kasing-kasing. Dili kini literal nga kingdom, mga kaigsuunan, nga dunay palasyo nga atong makita sama sa Malacañang Palace.
No, that's not what the Bible teaches. Samtang ang gingharian sa Dios mamatikdan man di ay, sanglit ang gingharian sa Dios mamatikdan man di ay, niining kalibutan na bisan pa og dili earthly ang kingdom ni Jesus Christ. Ang buot pasabot niini, dili kini nato pangitaon, dili ta moingon nga musaka mo niadto nga bungtod gumikan kay ato ang gingharian sa Dios. No. Colossians chapter 3 verse 1 and 2 ang giingon dinhi, sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-huna ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. So ang kisulatan ni Pablo niini nga mga taga Kolosas, gipasabot ni Pablo nga si Kristo naglingkod na sa iyang trono dito sa langit. O kinsa ang gingsakupan sa iyang gingharian? Apil ang mga taga Kolosas nga gisulatan ni Pablo. Apil sila. Apil ang mga magtutuo sa tibuok kalibutan, wala na'y Hudiyo, wala na'y Hintil. The kingdom of God is spiritual, dili kini physical. John chapter 3 verse 12. Ang mga gingsakupan sa gingharian sa Dios, ania nagpuyo niining kalibutana, pero mailhan gayon sila, mamatikdan sila sa mga tao. Muingon ang mga tao nga lahi ra man gyud sila og kinabuhi, no? Ang kasagara sa mga tao dinhi sa kalibutan kung insultuhon, muinsulto usab og balos. Kung tamayon, mutamay usab og balos. Pero ang mga miyembro sa gingharian sa Dios adunay pagpailob. Iampo ang mga kaaway, iampo ang mga nagbuhat og dautan batok kanila, magpakita og pagka mapainobsanon, mubarog bisan pa sa kalisod sa panahon, dili reklamador, kundili tumanon ang giingon sa pulong sa Ginoo, in everything give thanks, for this is the will of God. John 3:12, kung dili ka mutuo sa akong gisulti kanimo mahitungod sa mga butang niining kalibutana, unsaon mo man pagtuo konsultihan ko ikaw mahitungod sa mga butang sa langit. Oh, you see, ang gingharian sa Dios dili lagi kuno ma-measure sa mga makita nato niining kalibutana. So walay makaingon nga ang gingharian sa Dios atua sa Roma ang headquarter or atua sa Jerusalem. No. Ang giingon ni Jesus, the kingdom of God is in you. Anaa sa inyong kinasuluran. So it is a spiritual kingdom. Philippians chapter 3 verse 18 to 20. Gisultihan kuna kamo niini sa makadaghan ug karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha. Dunay daghan nga magkinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa krus. Musangko gayud sila sa kalaglagan. Ang ilang gipakadios mao ang ilang lawas nung kailibgon. Ug nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw. Ug naghuna-huna lamang sila sa mga butang niining kalibutana. Apan ang atong puloyanan atua sa langit. Ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos. Gikan sa langit ang atong Ginoong Hesukristo. Grabe no? Gihisgutan ni Pablo dinhi nga gipasigarbo kuno sa mga tawo ang mga butang nga angay unta nilang ikaulaw. Nahitabo na ba kini sa atong panahon? Yes. Nahitabo na gani sa panahon ni Apostle Paul karon pa kaha. Pride March. Ang mga bakla, ang mga LGBT, doon na sila'y gitawag nga Pride March. March sa garbo. Ang mga butang nga angay untang ikaulaw, ilang gipasigarbo. So, kini nga gingharian ni Kristo, nahitabo na kini sa atong kapanahunan karon. The kingdom of God is in you. Klaro kayon sa giingon ni Hesukristo. Pero ang gingharian sa Dios, masaksihan nato kini nawong sa nawong sa pagbalik na sa atong Ginoong Hesukristo. Nasugdan kini ni adtong unang pag-anhi ni Kristo dinhi sa kalibutan, ilabi na ni adtong pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Nasaksihan kini sa mga tao na banhaw si Kristo, namatay si Kristo, pagkahuman sa ikatulo kaadlaw, nabanhaw si Kristo. Ang iyang mga tinunan nga anaaunta sa kahadlok
nakabaton og tumang kaiso gumikan kay ang balaang espiritu mikunsad kanila didto sa Pentecostes. Nasaksihan kadto sa mga pipila sa mga naminaw sa Mark chapter 9 verse 1 sa atong teksto. Busa natuman ang giingon ni Jesus nga adunay pipila niini nga henerasyon, niini nga mga naminaw kaniya sa kamulong nga pagwali ni Kristo, masaksihan nila ang inaugurasyon sa gingharian sa Dios. Hangtod sa atong kapanahonan karon, ang paghari ni Kristo sa kasing-kasing sa mga katawhan mikuyanap og walay nakapugong sa pagwali sa ebanghelyo, walay nakapugong sa iglesia, walay nakapugong sa mga katawhan ni Kristo sa pagmantala sa iyang gingharian, sa pagmantala sa mensahe sa grasya sa kaluwasan nga naalamang gayod sa atong Ginoong Hesukristo. Mo kini pagtulunan sa Kingdom of God. So unsa man gyud ang pagtulunan ni Jesus mahitungod sa Kingdom of God? Ang pagtulunan ni Jesus mahitungod sa Kingdom of God mao ang iyang paghari sa kasing-kasing sa mga katawhan. Adunay nag-iingon nga ang transfiguration kuno ang but pasabot sa atong teksto sa Mark chapter 9 verse 1. Usimple pod, gumikan kay sa transfiguration kun unsa nato ipasabot nato ang transfiguration ha. Misaka si Jesus sa bungtod o gikuyog niya si Pedro, si Juan ug si Santiago. Pagsaka nila dito sa buntod, nasaksihan nila si Kristo nga misilaw kayo ang iyang dagway. Misilaw, midanag kayo. Mo katoy but pasabot sa transfiguration. Nasaksihan kadto sa tulo ka mga disciples. Well, part of it, patilaw ra kadto sa kahimayahan sa atong buhi nga Dios. Natilawan nila temporarily sa daling panahon, mga kaigsoonan, pero dili kadto ang katumanan sa Mark chapter 9 verse 1. Aduna usab nagaingon nga ang katumanan kuno sa Mark chapter 9 verse 1 nahitabo kuno kadto sa pagka-gunob sa Jerusalem ni atong AD 70. Well, that's part of it, mga kaigsoonan. Gumikan kay ang pagkagunob sa Jerusalem ni atong AD 70, mao katuy sinyalis nga natapos na ang daang tugon, natapos na ang old covenant, ug napulihan na ug new covenant, mga kaigsoonan. Gumikan kay ang Jerusalem, ang ancient Jerusalem, nagunob ug hangtod karon wala gyud matukod pag-usab, ug dili na gyud kana matukod pag-usab. Gumikan kay ang daan, ang anino, natapos na, napulihan na sa tinuod nga gingharian sa Dios. Pero ang katumanan gayod sa Mark chapter 9 verse 1 mao ang inaugurasyon sa paghari ni Kristo human sa iyang pagkabanhaw, sa iyang pagsaka sa langit. Gumikan kay ang giingon sa atong teksto o ang giingon sa Biblia, misaka si Kristo sa langit ug milingkod sa tuo sa atong buhi nga Dios. Milingkod siya. But pasabot, nagsugod siya sa paghari. He has been the King of Kings and the Lord of Lords even before the foundation of the world. But the formal inauguration of His kingdom, of His dominion, nahitabo ni adtong nabanhaw siya ug mikaya pag-usab dito sa langit ug milingkod siya sa iyang tuong trono ug naghari sa kasing-kasing sa iyang mga katawhan. Naghari na ba si Kristo karon? Oh yes. The kingdom of God is in you. Ug ang tanang mga sakop sa gingharian sa Dios magkinabuhi gayod nga balaan sa iyang atubangan. Mark or Acts chapter 1 verse 8, Buhat kapitulo 1 bersikulo 8, apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamog gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Hangtod karon ang tibuok kalibutan nasangyawan na sa mensahe sa ebanghelyo. So, unsa ang pagtulunan ni Kristo mahitungod sa gingharian sa Dios? Ang gingharian sa Dios dili physical.
dili political, kundili ang gingharian sa Dios, spiritual, ug mamatikdan ang paghari sa Ginoo sa mga katawhan, sa kasing-kasing sa mga katawhan, gumikan sa bag-o nilang kinabuhi. Matud pa sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, if anyone is in Christ, he is a new creation. Ang mga Pilipino, bisag asa kapunta mga kaigsuunan, mailhan gyud nimo ang mga Pilipino. Walay duda ang mga Pilipino, mailhan gyud. Kung mo sit-sit ka sa mga Pilipino, kung kinsa ang mulingi, Pilipino na. Bisan pag-asang dapita sa kalibutan, amo ka nang gitunaan sa sociology class na mo mga kaigsuunan. Dili ang language, gumikan kay daghang mga Amerikano or daghang mga langyaw nga makahibalo pod musulti og Pilipino. Pero ang Pilipino, bisag asang dapit sa kalibutan, mailhan. Kay sit-sita nimo, mulingi gayod. Gumikan kay diri sa Pilipinas, ang sit-sit, but pasabot atong gitawag kanang tawhana. Ang giingon ni Kristo, ang mga sakop sa gingharian sa Dios, mailhan gayod. Mailhan. Adunay bunga sa balaang espiritu. Adunay gugma sa ilang kasing-kasing. Adunay pakigdait. Adunay pagpasaylo. Adunay pagkamanggihinatagon. Adunay kaayo. In other words, adunay bunga sa balaang espiritu. Ang mga butang nga kontra or nahisupak sa balaod sa Dios, ang mga pagpanapaw, pagpamalikas, pagpanamastamas, ang mga bisyo, ang mga kahilayan, gibiyaan na, gumikan kay si Kristo na ang naghari sa ilang kasing-kasing. Ang mga kahilayan, ang mga kalibutanong butang mga kaigsuunan, gibiyaan na, mo nga mamatikdan gayod ang tanang mga nahisakop sa gingharian sa Dios. Pamalandungi kini mga kaigsuunan. So, ang pangutana ni ini, kumusta ang imong kinabuhi? Kumusta ang imong kinabuhi? Nahisakop ka na ba sa gingharian ni Kristo? Nahisakop ka na ba sa gingharian sa Dios? Gumikan kay duha lamang kagingharian. Aduna ni ining kalibutana. Aduna lamay duha kagingharian ni ining kalibutana. Gingharian sa Dios o gingharian ni Satanas. Ug ang tanang mga lumulupyo usab sa gingharian ni Satanas, mailhan usab, mamatikdan usab, nagkinabuhi sa kasalanan. Mao kini kalainan sa gingharian sa Dios o gingharian ni Satanas, mga kaigsuunan. Galatians chapter 5 verse 19. Magsugod kita og basa sa verse 19. Galatians chapter 5 verse 19. Adunay kalainan ang gingharian sa Dios o gingharian ni Satanas. Ang giingon dinhi, sayon kaayo pagila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pagpakighilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagka mapatuyangon sa lawas nung kaibog, uguban pang mga butang sama ni ini, busa pasidanan ko kamo, sama sa akong gihimo kaniadto ang magbuhat ni ining mga butanga, walay dapit sa gingharian sa Dios. So you see, mailhan nato ang nahisakop sa gingharian sa Dios, ug wala nahisakop sa gingharian sa Dios. Verse 22, apan ang Espiritu naghatag og gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinudanon, pagkamapaubsanon, ug pagkamapinugnganon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Nakuha nato mga kaigsuunan. Klaro di kayo sa tanan ang kalainan sa gingharian sa Dios o gingharian ni Satanas. Ang mga lumulupyo sa gingharian sa Dios ug mga lumulupyo sa gingharian ni Satanas. Titus chapter 3 verse 3. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan. Ang Titus chapter 3 verse 3. Kay kaniadto kita usab mga buang-buang, masupilon ug nangasaag
Naulipon kita sa mga kaibog ug sa tanang matang sa kahilayan ug nagkinabuhi sa pagkadautan ug pagkamasinahon. Ang uban na silag kanato ug ato usab silang gikasilagan apan gipadayag sa Dios nga atong manluluwas ang iyang kaluoy ug gugma. Giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat kundi dili tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato aron kita matawo pag-usab ug makabaton ug bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. So kining giingon nga ang gingharian sa Dios anaa sa atong kasing-kasing ambot pasabot ang kasing-kasing nga kaniadto tig-a bato gipulihan sa Ginoo kasing-kasing nga unod gahom kini sa Ginoo. Kumusta ang imong kinabuhi higala? Kung ang description sa imong kinabuhi layo kaayo sa description sa mga lumulupyo sa gingharian sa Dios pag hinulsol sa imong sala, dangop kang Kristo ug hatagan kaniya og bag-ong kasing-kasing, dili kaniya balibaran. Si Kristo mao ang hari sa iyang gingharian, dangop kang Kristo, pagpasakop kang Kristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Now, buhata kini karon dayon higala kay basin ug gugma ulahi na ang tanan. Ang gingharian ni Kristo bukas pa hangtod karon, abri pa hangtod karon. Kung gusto ikaw nga musulod niini, kung buot ikaw nga musulod ug mopasakop niini, kinahanglan nga imong hinulsulan ang imong sala ug mosalig ug motuo lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Magampo kitang tanan. Salamat o Dios sa imong mensahe niining adlawa. Among gipangayo o Dios ang bunga niini. Hinaot nga ipadayag nimo ang imong gingharian sa kasing-kasing sa imong mga katawhan. Ug ang tanang mga lumulupyo sa imong gingharian hinaot nga himong mahimong makugihon sa pagkinabuhi ingon nga takos ug angayan sa imong gingharian. O Dios, tabangi kami. Huyang kami o Dios. Pero ang imong grasya, igo na alang kanamo nga magsustinar. Ania kami ni ining kalibutana, pero wala kami nahisakop ni ining kalibutana, kundili nahisakop kami sa imong gingharian ug sa imong pagbulutan ug kinipinaagi lamang sa grasya ug dili tungod sa among kaugalingon. Salamat o Dios. This we pray in Jesus' name. Amen.